sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining nga dumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artistang maghatag og kinabuhi nining akong kaaki. Tawgan ako sa pangan nga Zaira. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, There You'll Be. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mukining usa ka babae nga nagpuyo sa Kogon Naga, Cebu. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Zaira. Justin, sige na. Asa na ba imong papa? Tawagan na kay mga onata. Andam na ang lamisa, oh. Gawas man to, ma. Ang imong manghod, be. Tawagan na. Dili maayo nga pahuwaton ang grasya. Sarah! Ay, nakoy kuyog. Oh. Ako pa kumangkon. Anak sa kumaguwang. Gibilin ako kay usawa man. Wa man siya lang kabinlan. Karon pa man lagi ko makakita ini niya. Oh, nakalimot ko pa ilan niya ni mo. Kay, gikuha ko din siya siyang amahan dito sa Manila. Kung gibalik ko maguwang kay, dili naman siya magkagasto. Dugay na ba sila nabuwag. Kanya kinitawon, pating luuya. Pasapasahan lang. Inday, please, nihitian mo. Please. Mao ba? Sige, dali na mo mga onata. Andam na ang pagkaon sa lamisa. Ay, ano ba ko eh? Kalain ba sa akong kipati? Kung makasabot na ako. Wala maglain ang akong feeling atong bataa nga gidani sa mga dinisbay. Niya itong usang adlaw. Ay, tingaling nag-overthink lang ko. Noon sabi at taon ko eh. Niabot na hinuunog tulo ang among anak karon pa ko magkunahuna og bati. Sukad masukad wa ko makadungog ni Samuel nga doon na siya papay. Dili ko angay magduda niya. Say, may ba bang mangyo? Sama na. Si Annalyn ba? May mo ba nga anilala ko papuyon sa ato? Total na mati pagkanting ko ato diha sa silong. Anak na siya pagkatulog ka diha. Oh. Say, sige na good. Kuha na ba siya ni Manang sa dili madugay? Maluin ko sa bata, good. Huwag makatarong bantay dito sa ila. Oh, pwede raman. Kinsa masag ko nga mupugong. Imo man yung paniman. Salamat, Say. Justin, dili kayo magkiat og maayo ha. Tingalig mga disgrasya mo. Ma, nagkawaran mi ni Ate Annalyn, ma. Aray! Imo man ko gitukmon. Justin! Oh, nagkadugo man ni imo tuhod. Gitukmon man ko ni Ate Annalyn, ma ay. Oh, kinuo ko. Justin? Ganun nahilag na Justin? Ganun kung saan ito mo? Wa na ko tuyo ah. Tukmon kong Ate Annalyn, pa ay. Sakit kaya ko tuhod. Ha? O ganun imo magitok mo na, Annalyn? Giingnan ta mo? Pwede mo pala magkiat? Ikaw marik ka, Bi. Marik, Bi. Samuel! Wala ko tuyo. Saba? Mga bata ra na. Uy, wala tuyo ah. Matuyo ka? Unyang madiskas mong mayo, ha? Kinalang bunala ni Panagsa? Para bakaton ni sila? Samuel! Ito na, Papa! Tug-ani rago ko sa tinuod, Samuel. Nganong magpapa si Annalyn mo? Ha? O kung mga saba ka niya, mura pag-imo siyang anak? Yano ka ra kayo makasaba sa bata? Sera, mahimo ba? Gisultihan natin kabayan, anak. Sultihi ko sa tinuod. Daghan na nga mga higayon nga akong namatikdan. Nga daway ka muda sa bata. Wa
Aray kalahian nilang Justin nga imong mga anak. Sabay na ng bata. O kinsa man na siya sa imong kinabuhi. Tubag ako! Anak na ko siya, sir. Unsa? Hayop ka! Imo kong gibakakan! Ngano karon ka lang misulti ako, ha? Niabot nagtulo ang atong anak. Pila na katuig nga nag-ipon ta, pero wag ka gisulti na ko bahin, ani! Pasilo ako. Pasilo ako. Hayop ka! Hayop ka! Hayop! Wag ko magdahom nga imo ni mapuhat na ako. Manay tabo ni. Nga dili pa kita. Mahal kita ka. Mga ako na gitago ni mo. Gusto ko nga maangkod ka sa hingpit. Pero pa na ko ma. Wa ko mag-live suod sa ito kaminyoon, sa ito panagtipon. Asang inahanan ng bata? Dili na niya kayang buhion si Adalyn. Doon na siya sakit. Ugwa siya tarong trabaho. Pagmahangyo ko ni mo. Anhi lang siya nato. Christine, mo ang kinds of adverbs. Adverbs of time, adverbs of place, adverbs of... Ay, di, ayun na buta na. Ay, sabot na mo na, ti. Magsakit nga ulugan nga magtanaw ng bata. Pero buutan siya. Mag-exam taron. Mura nag-iyag yung giilang nga iyag yung tinuod nga mga igsuon sila si Justin. Uguban pa niyang manghod. Kung nasakitan ko, Bright ka good. unsa na lang ka iyang kibati. Tita, mo bisita sa ako ni Mama, ha? Ako siyang dadanog tambal. Sige, ikay bahala, Annalyn. So, dili ka na lang anima ni hapon? Ayun na lang siguro ko niyo paabuta pa, tita. Palihog lang po kong ingon ni Papa nga. Adora ko manihapon sa bahay ni Mama. Sige, sige. Ako lang unya tong ingnon kung maabot na gikan sa trabaho. Pag-amping. Salamat, tita. Ato na ko. Unsa? Mabdos ka? Unya! Ha, inakabahan sa bata? Ha? Paama na pag serious na hitabo na ko. Niuna lang ko sa pagsulti ni Mara mahibaw ka. Oh. Parang duha? Samuel? Samuel, kada ko pa ni mong tingog. Madungog kita sa atong mga silingan. Saan nagpamabdos man siya? Mo gipailang uyab na ko? Tarong mo ko na pagkanaga? Usaw na ibuhit o tawanan nila? Gagkiti siya, papagkini magkapagitag tarong trabaho? Sa mga sila naghangin? Samuel, husto na, uy. Saan pa ba na ni mo nga naan naman, ha? Tanang problema, mapangitaan ra nagpaagi. Ambot! Magkainit sa o! Tita, salamat. Ako rin bahala nga mo istorya ni Papa ni mo. Tingaling nangigil lang to. Ikaw ra ba yay iyang anak na babae? Mao nga, sabta lang una. Nak, Justin, pila na lang kaadlaw mo graduate ka na sa kolehiyo. Pagkawa ko magdahom, dali na kayo ang panahon, no? Palagi, ma. Gilang, ma. Pohon kung makahumanagid ko. Mangitagid ko trabaho nga nindot. Aron tukuran tamog bahay nga dako. Ikaw, gyud. Igo na namo ni Papa mo nga makahuman gyud mo sa inyong pagtuon. Sige na, ma. Kay mubalik pa ko sa eskwelahan. Mag-practice pa may upaso kay... Tulo lang baya ka adlaw gikan karon. Graduate na ko. Sige, sige. Pag-amping, ha? Yes, ma. Ngano man ko. Kalit man lang nga gikulbaan ko. Ngano man ka, ha? Oh, si Samuel man ni. Hello? Hello, ma'am. Kaduwa ni Sir Samuel, ma'am, sa basketball. Gidana mo siya sa ospital. Kay giatagi sa kasing-kasing.
Unsa? Tita, tita, sinita po. Giatake ang inyo papa sa kasing-kasing. Mayong taong ma-revive siya sa mga doktor. Mag-aampo ta ninyo nga maluwas ang inyong amahan. Mrs. Oliva? Yes, Doc. Sorry, Mrs., pero we tried our best. Sorry for your loss. Ganong imo mamanggibihan, Dog. Saan naman lang ako ron? Huwag ko'y trabaho. Ang abangan sa bahay mo ay akong gisalikan. Napatay duwa ka anak nga naapa sa high school. Gusto na. Dong Justin, sakit man naon nga adlaw ron sa imong graduation. Pero niya kasaya ni Papa. Masulubon. Imbis ang ngayon na kang maglipay ka nagkatapos ka na. Ba? Masaylo ako ba? Excuse me. Haya ni sa akong bana, tingalig na sayop lang mo. Amahan ko si Samuel. Og niya ako, aron makita ko siya sa katapusang higayon. Ingon man pud ko. Dili. Tita! Nakuyapan ko sa dihang akong nasayran, nga dili lang kay si Annalyn di ay ang anak sa gawas ni Samuel, kundili naapay lain. Naglibog ko kung muhilak ba ko o maglagot ni atong kapiuna. O ako'y mahimo tungod kay katong mga tawhana ni exist na sa kinabuhi ni Samuel, nga dili pa kami. Mga tuig na ang milabay sukad sa iyang pagkawa. Og si Annalyn naglain na og iyang kaugalingon og mapasalamaton ko kay giisip gihapon mi niya nga iyang pamilya. Deni na lang kutob og daghang salamat RMN. RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalin sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Samuel. Ginaingon, isa ko sa panibog kasuod sa mga amigo. Apan doon naging panahon nga ikaw, magkasaha sa inyong panagigala. Mao kini nitabuos ko ginabuhi, nga dili ako mahimong mahikalintan. Unsa? Wala ba Samuel? Gibastid ko gabi ni Verna. Iwa ko nun si gusto na ko. Oh, kung mao na pamugos ay. Abi pa lang, di na magkakitag lang babaeng panguyaban. Pero bay, mahal na ko siya.
Sa maluoy ka, tabangi ko, be. Ha? May gamagin mo ng babayhana. Oh. Tabangi ko, be, para iya kong sugton. Pero okay. Mugar na mabay ko ni. Mas kagdot-dot niya. Niya ko kasi gusto ni mo. Manabi pala nung nagmayo nga. Namugos ka. Nasamot kagaawaw. Mahal ako si Bernabay. Hilak. Sa maluoy, taong ka tabangi ko. Hilak. Huwag ka uyab, me. Maluoy ka ba, Samuel? Bida, no? Ikaw iyang patabanon. Kanar babayhana, bida. Madabira ba nang nakagusto ka niya? Nakagusto niya. Kuyaw kayo na. Matikyaom na ni mo. Di ko patol niya tayo eh. May uyab na mo ko. Si Alma. Mahal ko sa Alma. Basta, dili may tabong magbudhi ko niya. Porbida, sad. Aw, kun mao. Ayaw lang pagtabangan ang problema ang Roque. Aron, di ka masugamak. Bida, kanar mas Bernardo, lambi, arbaan na. Uy, mausad. Ari na pabuang-buang na ko, hilantan yun ang maigo na ang bayhana sa ako, do, ha? Dugay-dugay na na ba taon ni wa nakabuga ni ako ataon? Ikaw kagiron. Kagiron, siya kagiron. Saba, ikaw giron. Oh, lagi. Saba niya, eh. Ikaw kita ginutong Berna ka, tiguang naman ka. Naubo na malagahi ni mo. Oh, iya matrasad noon, Ingnas Bernao. Patistingan ko niya, bisan kamusta lang. Bida, pirat-piratong matang sulimban. Why makitang ito man ay, sabati! Ikaw kagiron. O, kagiron na sad. Ikaw ba? Huwag makikita akong Berna. Ha? Nga naman? Ako lagi, hangyoon. Ako yung hangyoon niya nga, yung sugtos Beroki. Ay, ikaw kigwahon. Ayaw lagi. Bida ni mo. Labi ra ba kayo ng bayhana? Sabat mo. Basig matuljak ka na ni mo. Sama ka, masangko ni mo nga lain ang istorya. Kanama di kayo may tabutay. Huwag yung gustong Berna. Gusto rin kong mamutabang sa kong amigo. Gusto kong sugto niya sa Beroki. Nga ato na ka, makikita yung kang Bernardo. Oo, nalanghit ko balik ni mo. May paglakaw ko ganina da. Hindi nato ko parang hinag-usap ni mo. Naluoy ko sa umigo na ko tayo eh. Goal kay Signaong. Ngawa siya sugtabir na. Busa, aki mo tabang niya. Sige, dahala. Sige. Basta daman ang daan imong kaugalingon, ha? Ikaw yung makaturudyak ka ng Bernardo. Musangko mong ginako. Narugyog kay na. Ako mong ko anong tay. Wala na ito sa Beroki. Sa dagan lang, ani. Sa dagan, ikaw yun mo makaturudyak, ani. Oo, no, sa dagan. Hey, tayo, balik na istorya, hay. At ko. Kay, kumain ko pagkikita Berna, mulaos ko silang Alma, nga akong uyab. Mag-date man mi. Sige. Ugoy, do. Ako dili yung ka, no? Di magyug ka. Di, sungtun sa nasruki, anong Berna. Ingnas Berna nga ako. Ay, ikaw kagiron. Oo, kagiron na sa duda. Una-una rin ginako ni mo. Ano na ko tayo eh? Akadahan maning anak ka, eh. Di ba matuo makahimo pa ko? Bakit uno niya ni ako bataang maminyo ko kasab? Pero mutuo siya nga, kaya pa na ko, kanahang dako. Pwe! Aha, kaning tatay. Kapatuo pagin siya taon nga, makahimo pa. Katawaan tayo siyang Berna. Kung sila magduog. Uy. Kini kasugat ako si Alma man akong uyab. Dong Samuel! De Alma! Mao ba? Day. Adto ko pa doon sa akong amiga nga si Berna. Kay ako lagi siyang hangyoon nga ipasugot niyang amigo na ko taon, si Roque. Kay iya man gibastid. Unya, ikaw kimutapang no? Kakuyaw kun kang may magkauyap. Magunsa na lang ka ako. Pindis dagan. Mahitabo kasi pag di pindis dagan. Mahitabo ka na, maghikokit ko. Uy, di na mahitabo eh. Di na mahitabo. di may ito magkauyab mi. Igor ka ba do? Mangyaw niya nga sugtong si Rocky. Ano ra? Di may tabong ilisan di ka day. Mahal kiti ka. Ikaw, ugo na lain pa nga akong higugmaon. Ikaw lang, Alma. Basta baya dong ha, imo gani kong putian, basta lagi, maghikugit ko pa. Sige, balik. Ang agpi. Dili ka na may tabo di Alma. Dili og dili, good. Sige, balik. Taday. Niabot ng isakyan tang taxi sa sukit ang motel. Naut na.
Tukar akong gana, oh. Sigbalik. Mini kayo. Sigbalik. Tana. No? No, tuybo na, oh. Tanan na. Pasangko di pultahan. Uy! David na. Nagpantirm ko ka. Nga may ablis pultahan siya ba eh. Klaro na ni. Okay, bra. Klaro na ni. Lamian mo di, oh. Ni akaran hang yung ko nga sugton si Rocky, di ba? Hibaw pa. Kung niluoy kay Suki, dako siya gusto ni mo. Unya, dako masa ko gusto. Ni mo. Klaro na ni. Og nagmahay jud ko nimo. Malaing babayeng imong gipanguyaban. Kon, day, hinigalarag ni pag-ilan ko nimo. Musa, sugta Suki. Ikaw ang gusto ko, dili si Rocky. Klaro na ni. Ayaw. Samuel. Ayaw ko gaksta, day. Sumuta. Samuel. Gusain niya, ha? Bay, Rocky. Saba di ay. Try-drug ka pagka-amigo, Samuel. Misulti na ko si Berna. Hindi mo siyang giturjak. Sige lang. Sige lang. Amigo mga ta. Amigo rin. Tingnan mo pag-amigo eh. Sige lang. Nagbatabang ko ni mo nga magkauyab mi. Pero ikaw may nagtukob niya noon. May kaso eh. Siya may kaso. So, kapag kung iigbo ka ng Berna, ba't di ka pag-amigo na? Traitor ka? Sige lang. Okay na eh. So, okay. Saluan ko, Rocky. Pero si Berna man, may namugos nga. May tabo mi. Si Berna namugos, Rocky. Bago ka tumakasama ang kaagi ni Samuel, diniling tulumanon. What's the style? Nakasa sa suod niyang higala is style. Kinimang sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.